Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, followers, viewers, our fellow believers, niya no sa kita ning atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Aniya pa kita mga dupot nining atong tun-anan karon, the Christian problem solving devices. Okay? Now, let's presume nga ikaw magtutuo nakaandam na sa imong kaugalingon, limpyuhi ka ng imong kalag pinagi sa paghingalan, sa pagsugid niya ng mga salang nabuhat mo ning adlaw, aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, o aron ikaw may balik ngadto sa imong pakigamitay sa Dios, your fellowship, o ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug andam na puka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will, imong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Okay? Now, karon mo padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon, atong gisulti kanimo unsaon to pag-ila sa mga sala. Dunay tulo ka kategorya sa mga sala: sala sa hunahuna, sala sa dila, o sala sa buhat. Okay. So, sins that you say, sa mga pananglitan niyong pagpamakak, ang imong panglibak, o sa imong pagdaot sa dungog sa ubang tao, imong pag-inaway, imong pag-bully, o backbiting, mao kaniyang sins of the tongue. Upon sins of the mind, unahon gyud unta kining sins of the mind, mental attitude sins sa kahadlok, kabalaka, pangabubho, kasuko, ang kanang bati og sad-an, ang imong paghukom, imong pagkakulang sa imong mapasayloon, lack of forgiveness, ang imong pagkamapahitason, ang imong pagkasina, imong arugante, ang imong pagkamapanimaslon, vindictiveness, o ang imong pagkaluoy sa imong kaugalingon. Salamat na. So kini mga ihimplo lang gani kini, pipila sa mga gilista sa Biblia. Kini mao mga sala sa huna-huna, mental attitude sins. O ang ikatulo mao ang sala nga atong ginabuhat, sins that we do, such as addiction, drunkenness, kanang paghubog-hubog, ang pagpangawat, kining pag-abusar, kining pagpanapaw, fornication, o kining pornography. Mao ni ang mga sala nga sagad ginabuhat sa mga both believers and unbelievers. So, these are not all the sins. Dili ni tanan ng mga salang kanang recorded diya sa Biblia. This is to give you an idea sa mga butang ila sa Dios ng mga sala. Okay? Now, sa atong pagbadayon, sa atong pagtuon niini,
Sa di pa kita mo sugod sa akong pagtuon sa pulong sa Dios, ako lang yung pahinumdom kay part man ni bahin kini sa atong ministry, ato kining tahas sa pagpasabot sa atong mga viewers, atong mga subscribers, nga sa di pa kita mutuon sa pulong sa Dios, ato mang naandan. It's a customary procedure nga atong higahin ang pipila ka mga gutlo sa pagampo pasalamat sa Dios apan unas tanan gyud kung ikaw unsa ka magtutuo, gamiton gyud nimo ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nakanayon sa in English. Of course gitawag kini og rebound technique kay mao man gani kini nga atong giduputan sa pagtuon. Now this is kanang paagi kini nga kita mahibalik ngadto sa atong pagkigambitay sa Dios. So we'll be restored to fellowship with God and we can be filled by God the Holy Spirit. Kining rebound. Now unsa maning rebound? Well, this is a technique diha sa pulong sa Dios. Otherwise called kini og divine eraser. You see? Diyos nun nga divine eraser. Now, nahibaw naman ta sa agenda nining rebound technique na atong sundon sa mga panangitan. Ang una niini, atong hinganlan, atong isugid, ang atong mga sala nga nabuhat. Okay? Inumduman gyud nato. Ato kining kanang hinganlan, name, ngadto diretso gyud sa Dios nga Amahan. Ato kinihinganlan one by one. Unya kining mga sala kinahanglan kini atong ilhon, atong admitihan. We admit kay kini man ang mga synonym sa rebound. Ang rebound god sa original nga Griegong pulong is homologeo. Ang homologeo nagpasabot og paghingalan, name, cite, enumerate, acknowledge, admit. Isi daghang synonym ni ining anang homologeo. So name your sins, name. Ang naguna gini imo lang yung hinganlan. O ingnon nimo, o Dios, nakasala ko pagka arugante o pagka mapanimaslon. Okay. So imo nang hinganlan o dawaton na sa Dios nga admitter ka nga imong nabuhat kadto, bato kaniya. So name your sins. Mo ni naguna. Ikaduha, isolate your sins. Isolate. Unsa may pasabot ning isolate? Ipalayo. Palayo na. Yan ang imong nga salanggi hinganlan ngadto sa Dios. Unya, disengage yourself from forgiven sins. Wala kay labot niya itong mga salang gipasaylo na. Una ikaduha. Ikatulo, forget your sins. Kalimti na to. Kay di kanang move forward kung dili nimo to kalimtan. Kalimti kadto, press on to the ground of spiritual maturity. Kay pinagi lang siya mo pagkalimot nitong tanan, imong ipalayo na gyud itong tanang imong admitihan nga mga sala. Forget. And then continue, press on to the ground of spiritual maturity. Padayon siya imong espirituhanong pagbuhilo. Yang ikaapat, keep moving. Padayon sa pagsibog ngadto sunahan. Get back. Balik ngadto sa operational divine sphere o padayon sa pag-produce sa mga Diyos nun nga mga mayong buhat. Produce divine good works. Unya, avoid being influenced by your old signature. Likay yun ang pagdumala niya na imong kinayang magsasala.
and keep away from sinning again. Okay? Pahilayo na. Yan ang imong pagpakasana. Apply and go through with God's 10 problem-solving devices na. Yan ang atong itunan. O be strong in your faith. Pagmalig-on sa imong pagtuo, walk in the faith. For we walk by faith, not by sight, ingon nga mga magtutuo. And then, walk in the light, walk in truth sa kamatuoran. O isuloob ang tanan, the whole armor of God. Mao ni ang mga punto nga kinahanglan atong matngunan. Now, okay. Ang rebound doon, kaya ang pabantamo, dupot nini, rebound is required for the filling of the Holy Spirit. Dili man ka ma-filled by the Holy Spirit kung di ka mo rebound. Dili. Now, ang mga suliran gos kinabuhi are not just the bad things you experience. Prosperity can bring problems also. Ang imo kauswagan nga malawat, makahatag na magyapon po suliran. Some problems seem overwhelming. Or overwhelming with God's resources. They are not. Dili. Ang rebound, mao ang una and most important step. Ang rebound nagahatag ka na to recovery from the failure of sin and lets us get back in the game. Okay? Now, rebound is essential alang sa tanan. Okay? Essential for all the other problem-solving devices to function. Kaya mo man una gyud sa 10 problem-solving devices, rebound. Now, suod ka ron, maghisgot ka ng rebound. Isud na yun sa imong nauna. Pagsugid na, pag-admitir, pag-ila, okay, na ikaw nakabuhat og sala. So, rebound again is essential for all the other problem-solving devices nga ron mo lihok kini. Kaya ang rebound is the key to the door of your positive Christian life. Now, ang Diyos nagasangkap sa mga kanang kasulbaran o solusyon. Kinahanglan madasig yung ka sa imong pag-ila nga you can find the solution to every problem. Matag suliran imong atubangon sa kinabuhi. Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya dis pulong sa Dios lamang nimo makatuni ang mga solusyon nga giandam sa Dios alang niya ang mga suliran nga imong giatubang sa kinabuhi. Don't ever forget, you can only do this kung anaa ka sa pakigambitay na ka sa fellowship sphere in the bottom circle, numdum ka nga wa gyud kay sala nga wa hingandi. No unconfessed sin sa imong kinabuhi. Kinahanglan napunan ka sa Espiritu Santo aron ikaw makakaton sa pulong sa Dios ug paggamit sa iyang mga solusyon. Kasabot ka? Now this is where problem-solving device number 1 leads you to sa ikaduha nga problem-solving device number 2 nga mao ang pagpuno nimo. Ikaw ba imbo dili kay unsa ikaw ang mapunan sa Espiritu Santo. You are filled by God the Holy Spirit. Diha sa Episo 3:16 nagkanayon kining pulong sa Dios, that God may grant you to be made strong by means of the Holy Spirit. Now, sumone ang ikaduha nga problem-solving device, ang pagpuno kanimo
sa Espiritu Santo. Now, sa laing bahin, matag suliran sa kinabuhi nga atong atubangon, ana agi solusyon o kinigilati des pulong sa Dios. Apan magamit lamang nimo kining maong Dios nung mga kasulbaran o solusyon kung ikaw napunan sa Espiritu Santo. Be filled with the Holy Spirit. Ephesians 5:18. Dili ni hangyo, kundi mando. Okay? Now, itong higayon nga ikaw naluwas. Ikaw gipuyan sa Diyos Espiritu Santo. Lahi ang pagpuyo, lahi ang pagpuno. Okay? Now, let's distinguish this. Kung uban, mo pa pagkadungong nini, murag naglibog tingnan sila pagpuyo o pagpuno. Ang pagpuyo, mao ang indwelling by God the Holy Spirit. Ang pagpuno, mao ang filling of the Holy Spirit. So, yan itong higayon nga ikaw naluwas, ikaw gipuyan sa Espiritu Santo. Ang Diyos Espiritu Santo mipuyo diha sa sulod nimo sa imong kinabuhi. Og ang kadtong tawhanon nga espiritu nga patay sa pagkamaluwas, patay man to. Okay? The dead human spirit is brought to life. You see? It is enlivened, it is energized, o nabuhi. Mo na, ikaw nahimong born again. Kaya nahimo na kang trichotomos. O ni description sa magtotoo trichotomos. Ang dili magtotoo, an unbeliever is only dichotomos. Okay, ayun na ni kalimti. Isil-sil na puna sa mga limpatakan. Unbelievers are dichotomos, but believers are trichotomos. Kini nagpaila, kini nagpasabot, nga doon na kay lawas, kalag, o tawhanon nga espiritu. Muna nga trichotomos ka. Kanang espiritu nga tawhanon, nga buhi na, maunay nakapap kanang pagkatao niyo pag-usap. That means you are born again. Jesus said to him in John 3:3, "Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God." Now, dungan niyadto, timbrihan pud ka sa Espiritu Santo. You were sealed by God the Holy Spirit nga magagarantiya nimo sa imong dayon nga panulundon, your eternal inheritance. And you are placed into union with Christ. Now, very basic, of course. Gipunit ka Espiritu Santo, unsa gidugtong, giusa ka kang Ginoong Jesucristo. Hangtod na ka na, ha? Di man wa na na'y pagkatangtang. So, imo nang giambitan ang iyang dadangatan, ang iyang destiny. Ang Diyos Espiritu Santo, ana-ana nagapuyo sa sulod nimo. So does Jesus Christ. See? The Holy Spirit and Jesus Christ. Isn't this amazing? O baka mubatig kanang kahinam niya na. Ang ilang presensya diya sa imong kinabuhi becomes a very distinguishing identification. Kay ikaw, Kristohano na. Magtutuo ka na. Tagalangit ka na. Santos ka na. Binalaan ka na. Ang imong nganto suwat na dito sa Lamb's Book of Life. Eternal life. Diya si Piso 1, abrihan mo yung Biblia. Ephesians 1:13-14, it says, "In Him, you also, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation,
having also believed, you were sealed in Him with the Holy Spirit of promise, who is the guarantee of our inheritance. Now, naapaghidugang, automatically ikaw napunan sa Espiritu Santo, and therefore, ikaw na sa iyang pakigambitay. Pakigambitay sa Diyos, fellowship with God. Now, of course, this is not some sensational thing. You won't feel anything, nor see a halo. Wala bang libot sa mo? Dili, no? It's when you have no unconfessing. Diya sa imong kinabuhi, wala kay sala nga wahingan li. You have no unconfessing, diya sa imong kinabuhi. Ang imong pakigambitay sa Dios mo lungtad lang na hangtod nga ikaw muhimo og sala. Being in fellowship lasts until you commit a sin. Then sa mong buhaton, sa pagbuhat ng sala, kung makalinggat ka dayon, use rebound aron ikaw makapadayon to resume the feeling of the Holy Spirit. Now, diniuna na ito ni uno nga, ito ipadayon ni Uma. Daghan patag pagkaisugatan, bahin ini. Napatay si kaduha nga solusyon sa atong mga suliran. Number 2, problem-solving device. Ama na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipahimuslan ang pagtuon sa imong pulong. Hinaot nga kini masilsil sa among limatagkanong magamit sa mga adlaw panginabuhing Kristohanon. Salamat niya mong Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.